and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Si Noy utik na tingali tong nagmotor ni Larga. Natug na tingali sila si Mama o Papa. Oh, shit! Sarah, nain na po ka. Nag-away silang Mama o Papa? Ano naman? Ma? Pa? Ngano? Unsa na hitabo, ha? Pa? Ma? Ma, naunsa mo? Ayaw, boss ko sa imong amahan. Aha, nga naman, pa. Huwag mo na siya unsa ah. Nilamay, lain yung ka. Ngano lagi, ma? Wala may care ng imong amahan ako, Declare. Ayaw, boss ko. Nga naman. Magpasam ta ko ni Papa ni mo, paingon sa mong kwarto. Libal-libal! Libalibad ka pa? Uy, huwag man kung balibada na niya. Uwa man lagi, ma. Klaroy, klaro ato. Ay, Gingnan ako siya nga. Ugusa ko ba? Unya, di balibad si Papa. Klaro man kayo. Unsa man lagi tubag ni Papa? Sa dihang nagpakugos ka. Oh, pangutanam nung ko niya. Nga nung magpakugos man ka. Oh, nga nangutana masad ka pa. nak, igor ako mingon nga. Magpakugos ka? Oh, kana! Oh, Parehas na prangko. Ha? Parehas na. si parehas nga. Nga no mangutana pa mangyog ka. Mangutana pa mangyog ka? Kung nagmahal pa ka na ko, di na kinala mo ingon pa ko na yung mga kugusa ko. Ikaw lang tato mismo. Mo diretso na lang yung takaghakop na ko ni alsahong ko ni mo, anak. Sus, maura man di na. Dali, dali. Ano lang. Sige na lang. Ano lang, kontra gusto yung lihok. Makabayubos. Uy, Man, nihilak ka manggod noon. Naghinungitay pag gani mo ganiha. Unya karon nihilak na noon ka. Isa may malipay, anak. Isa may Resulta na tingali na sa inyong giinuma. Hinungdan nga emosyonal na kaayo ka, oh. Makabayubos, manggod. ay. Makabayubos. Dali na. Mamahuay na ta. Tuhog na ta. Dali. Asahan na lang ko na si Mama pa. Sige na. Oo, lagi. Diri na. Dali. Ayaw ba? Ibutang ko ba? Ay, napagkisi-kisi diha. Ibutang At ko. biya ka. Dali. Ganun, di akto na ubarag si Papa. Ay, Ay, lagi paglihok. Aray namin na. Ibutang lagi. murag yun. O bata si Mama Cathy. Buang akong shirt. Oh. Na. Naubunan ako yung shirt. Buang akong t-shirt. Oh. Ambi. Oh. Okay. Ay. Og ikaw, paghubo sa imong shirt, Ha? bungol ka? Oh. Paghubo sa imong short, Ha? Oo. Maghubog ko. kana, paghubo ang imong t-shirt. Ha? Nga naman. Bugo ba ni mo eh? Oh. Dili ka kasabot? Ubo ang imong t-shirt. Okay. Oh. Nana, nag-ubo na ko. Okay ka na. Niya, patukar ko pinaagi sa kong cellphone. Ay, idiota. Okay, manayaw ta. Dali, manayaw ta. Manayaw to? Manayaw ta. Oh. Inga ka, manayaw ta. Nayaw ta. Oh, sige, manayaw to. Ay, ka na.
Okay ka na. Anak niya. Hagi ang akong liog. Ha? Hagi ang akong liog. Oo. Kana. Paingon sa ubos. Nagpatukar pa man silang mama o papa sa kwarto nila. Tungang gabi, inara pa. Ako na silang badlungan. Ay, tingkatog na. Patukar pa sila. At doon ko sila sa ilang kwarto. Ayaw itong charger. Ngano? Patayon. Uy, naon ng gabi, iyo. Anak. Tuog na mo ha. Naghagok na sa papa ni mo, nak. Naghagok na. Katuog na ay. Ari na ko, ma. Sige, nak. Sige, nak. Katuog na. Nangyari ako. Nangyari ako ang cell number ni Janice. Nindutog lawas bata. Baliad kayo. Sampot pa imo murag kasing-kasing nga tuwad. Murag tanaw na ko kaya rin. Asa naman ka. Ikaw kati palood-lood ka. Naidagang piece nga reserva. Ubay-ubay sa dang among ninom kapiida. Pagkamayong mo daog, payabak di kati. Sabay Franco tahon, tanaw na ko, murag, pirming na tinga. Ngitungitan pa siyang kati, tapuhan pagtisyo. Ida, may kay mo daog paraig. Hay, wa ba lang kahataon magmataog hapon ng akong amigo. Saman! Pamahaw na mo pa, ma. Ang sasad, anak. Nagluto ko og itlog, scramble, longganisa, buwadanggit, ug kape. Ay, ba? Dodong Franco, mata na. Nahubog yun si Papa Manong. Dugay mang nakamata. Panag sarap bitaw na, anak. Sabta usab si Papa ni mo. Dodong Franco. Pa, Inapa mo na, oy. bangon na pa. Aron mamahaw. Anak. Kati, nagsabot mi si Claire. Ito ba yung isabutan? Kuan kining, Kati, nagsabot mi nga, di ka na lang musuod paglaing trabaho. Ah? Sama ba sa giingon ni Biotic ba nga, mopil pagkag networking? Ha? Di mi mo sugot, ma. Nga matrabaho pagkaglain. Mas stress na kog maayo. Claire. Mona, ayaw kayo haguan yung lawas. Oh, salamat sa iyong pagpagabana na ako. Hindi, Claire. Dodong Franco. Kana tungod kay mahal ka na mo. Yes, ma. Oh, Mihila ka. Kati, Kining tanan, anak. Gumika na gitanis akong pagpaningkamot. Nga makaangkon kag haruhay nga kinabuhi. Mama Kati. Uy, milagro. Sa'yo mas coffee? Day, Girl, hapon diha. kumusta na ka? Wala ka sa puta? Okay ra. Pero og maghisgot kang Greggy murag sa puton ko. Sige. Di ti kahisgutan niya. Glagot ko maguna-una niya, eh. Wag yung ko amami kagabi, eh. Glagot ko ba yaw, eh?
Na, maunsa ka man di ay, paam-am di ay. Nihunong pa ko dito sa pultahan, ha? Nihunong ko, nagpaabot ko. Wajog ko, hawiris hinampak. Na, niyon sa untaman. Tandog sa ang garbo niya, kagiingnan man kuno nimo nga. Get out of my way. Tinuod bitaw. Uy, chika ta ba, chika ta? Murag. Murag nagkita na bas lang Janice kagabi eh. Ansa? Kisan Janice? Singer ni Franco. Mao ba? Ya, matragod. Gusto siya, bugnoon ako siya? Uy, kati uy. Basta magkita mi, bugnoon ako siya. Yang ilugon si Grigigikan ako, magkamatay me. Ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!